Brad, naay tulo ka lalaki ni ambak sa dagat. Pila ka buok ang nabasa ang buhok. Balibo. Ya, balibo sa ilog ya. Tulo. Tulo. Tubag ka na, Brad. Wala, Brad. Ano man? Puro laupaw. Ay, no, ikaw. May mangka-uy. Joke lang. Laban ng Jud. Arot lang. Unsa naman eh. Gigil niyo si ako. Ikalma lang Jud nato atong kaugalingon. Mao ba? Laban sa introduction, no? What's up mga men? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit notification bell. Ting, ting, ting. So for today's video, nandito kami ngayon sa bahay ng uncle ko. Literal na uncle ko talaga kasi pinsan siya. Ay, hindi daw dito. Kasi pinsan siya ni Ma'am Shitin. Pero ang tawag ko sa kanya ay Kuya Joshua. Pero nga... Ang kondokol. So, ang pangalan niya ay Kuya Haruki at yan rin ang pangalan ng milk tea shop niya. So, ngayon magti-taste test tayo sa lahat ng mga flavors ng milk tea niya. Balik. Sa lahat ng mga flavor ng milk tea niya. Siya rin mismo ang gumagawa nito. So, ipapakita ko na ang mga milk tea niya in 3, 2, 1. Ching! So, ito na yun mga meg. Ang mga pangalan at mga flavors nito guys. So, ito yung BTS na OB flavor. Ito yung pinakabagong flavor na dumating kahapon guys. So, ito naman yung Blackpink. At ito naman yung Wakayama chocolate flavor. Tokyo winter melon. Fukuoka caramel flavor. At lastly, Hokkaido. So, tignan na natin isa-isa. So, unahin natin ang BTS guys. Yeah. Masarap. Rate mo 1 to 10. 10. 10. Char. Okay, next, Blackpink. My favorite. Yeah. 10. So, mauna ilang best seller guys. So, next naman ay Wakayama. Nabaling straw. 10 gyapon. 10 hapon. So, next naman guys ay winter melon. Nine. So, next guys ay caramel. Mali. Nine. 9. Red kape. So, last but not the least ay Hokkaido. So guys, ang mga pangalan ani guys kay mga lugar sa Japan except sa BTS at sa Blackpink. So maong mga lugar sa Japan ang mga pangalan ani guys kay ang mga ingredients gikan sa Japan. So sa mga gustong mo visit diri guys or mo tilaw silang milk tea. So mao na ilang location guys sa boundary Tahaw, Pinamungahan, Cebu. So boundary ni siya sa Toledo ug sa Pinamungahan guys. Sa mga gustong magpa-deliver guys, contact lang mo ani. Kung nakanindot guys, kay free delivery ra gyud ni siya no. Wala may hassle guys. So, saan mong pinakaginahan, Nitch? Kasi pinaka-favorite nimo?
Pinaka-the best para nimo. Ano yung pinaka-the best ang BTS? Anong favorite man mo BTS? Kay? Kung sabay mo na lamian. Kung sa'yo mo nabatian na ng BTS. Sino ba ito? Nabatian ba? Na-feel! Na-feel ba? No, feel. Okay, masama din. So guys, mauwag gini si Nitch mag-vlog og naay mga tao. Yan na gina sa teenage no, dagang ka siyang Fans. audience. So guys, habang iniinom kong mga milk tea na ito, meron din akong babasahin ng questions para kay Kuya Haruki. So magmamask muna ako guys, kasi kailangan nating sumunod sa protocol. Protocol. Protocols. Saya juga yun. So i-abli rin ako guys kung mainom ko kay lisod pod. Lisod pod magmask ko mainom. So magmask muna ako guys. So please welcome Kuya Haruki! So guys, dili din siya si Kuya Haruki, siya si Kim Taeyhyung. Ayong. So guys, magbisaya na lang gid ni guys, kay awkward kayo, parehara may bisaya. So ang una nating tanong ay, sa may nag-udyok din mo yan, or kinsa man imong inspiration nga nag-negosyo man ka og milk tea shop? Kuan, kanang ganahan kong makatigom para sa kugmaon. Kung nagulahon ako ano. Kay di na ko nagtagay ha. Hindi na siyang tagay, milk tea Kalina na ko yan. Yung paborito mo rin ako po kung Unsa imong favorite flavor sa imong mga milk tea? kuan. Kaning. Di ko wa kayama dahil. Kayama. Haman na, kanang ko nga. Unsay message nimo sa imong ma'am Sheena, grabe kayo ka-supportive nimo? Wala ko yung wala. Dako ko kuan. Thank you kayo niya. Na yung gitagaan na nani nga higayon. Na pa-tupod og nani. Wala ko. Ay, ginabo. No. Next. Ito. So since pareha man ta nga army or fan sa BTS, kinsa imong pinaka-bias o ang imong pinaka-least nga bias? Di So mo- duha ni kabuok imong answer ani. Duha ka ba kung answer ang pinaka-bias nimo ug ang pinaka... B. Sa pinaka-bias nimo, Hindi nga group. BTS. Oh. Hindi na naman po twice na. Ang pinakakuha kay Siyempre, Taeyhyung. Okay, Kim Ni- Taeyhyung. Ang pinakadili. Dili. Kung army ka nga tinuod, dili ka mo yung nga nakay hate nila dyan. Dili pa mo na hate, pinaka-upos lang og rank, rate. Aray. Malain ba? Uy! Dito ko lang. RM, sa RM. RM. Pero ganahan ko na RM ha. Pero, wow, mo man dyan. Ikaw sa Nitch, ikaw Nitch, sa Ikaw, mga Nitch. ikaw. Sabi Pinaka-bias, mo. hantod sa pinaka-ubos. Si Jin. Ang pinaka-bias. Oh my God! Kim Sok Jin dayon. Ang pinaka-least. J-Hope. Oo, yung malain ba? Next. So dili lang ta army, di ba? Blinks pud ta. So Blackpink ta pod. Kinsa man ang imong pinaka-bias o pinaka-least bias? Pinaka-bias ah. Lain ito, bagon oy. Gino, uy! Tagtaw niya ko nung... Sa Nitch, siya na. Ikaw ni. Sa kuan Pinaka-bias. si Jisoo. Jisoo, Jun na siya. Yan, pinaka-least. Please. Wala. Ano? Ito? Dili, ay, ganahan. Hindi na man sila tanan. Dili man yung nga, di ka ginahan. Ang pinaka-kuha na ba sa rank ka ba? Ah, Si Lisa. Oh. Lisa? baliktad. Ako. Baliktad yan. Baliktad ta. Lisa. Ang pinakadili ko kay kuan. Si Jesus. Buta ko ah. Okay, next. Pero, oy, Ma'am Kim, may kalain ha nga. Nagkuhan ko ni mo. Sa mga maid. So ang imnon ako mga maid, ang ako ano lang pinakaginahan kay para dili maglain akong tiyan. Nasaan? Kundo. Yung ano eh. Ay, daw, okay. Oh.
Yun ba na ha? Medyo magpaigit. Okay, next. Kinsa imong crush karon? Silanggang si Ben! Okay, Karon, kan tao or kanang Just kay Gribulto. karon jud wala pa jud ko time lang nana kay. Uyok ni mo gani! Ya, wala karon mahadlok ako kung magbuya-buya kay. Ba't ba tayo makita na yun? Oo ba? Pero laban lang Alaksan. wong FR. pero karon wa pa jud ko time magbuya-buya pa nila. Okay mo na mo. Totoo ka, Nitch. Yung pamangkin ako. Totoo ka, Nitch. Daw nila. Ikaw, Drell, kisa ko na yung crush. Ikaw. Kuan, si Jean. Ikaw, kasi mo ha. Wa. Si Jimin! Binuang man sa Pinoy ang mangarap ng Korean. Oy, si Taeyhyung ako man. At least nanganto yun. Akong crush kay si Kuan. Siligan niya. Buloy. Si Bongbong. Si Bongbong man ako. Natoy. Kasi, Happy birthday. So next, 6 questions. Si Tito Ining na pud ang muas. So 6 ra ni kabuok ya para madali. Okay. Ako na? Last round. Gatas. Andam na ka, Brad. Ano mo Chucky? pulbaan ko gamay ha. Sige, atong testingan ni watermelon, guys. Ya. Pagkapastilan. Matag na sa snow. Lamig siya, guys. Namura na sa snow niya. Napag yung melon siya motubangan. O nang gitawag winter melon. Hapik lamig. So, ang sunod, guys, itong tilawan. Ang busog mong patayan ay. Kani yung samig. Nga na, Brad? Blackpink. So, Red velvet. mga na ilang bestseller, guys, no? Blackpink flavor. Flavor, di ba? Thank you. Red velvet ang flavor. Sintay. Or ice cream. Ang tinawag. Rate para Ayan, na rate. Kabantay mo lang kuan, guys, ng baligya sa skin, baligya nga ice cream sa kuan. Sa 7-Eleven nga dagko ano tag sa galon nga. Lami ito. So, i-rate ni mo 1 to 10. Kani kay perfect 10. Den. Kani kay ako lang sang ikaw na. 8 lang sa 8. Ayan. Kani may perfect. Ito na perfect ni. Teka, mabash ka ka, nagpag-pular mo gusto mo. Sige lang. Bahala na iki. Usar may balay. Ayaw mo pagproblema kay magdungan kay may kaon. Magingutan na yung kay may. Tanay kaspan. Ayan. Look, What's up, dami lagi ni sa nagid si mo pabili na nga ang flavor nga ubi ba sa BTS nga kuan singani. Flavor kay nay mapabili nga ubi. So lami gyud siya guys. Ako ni siyang i-rate og parihan siya 10. Pareha. Lami guys. Ito, Nitch ko. So kaning kape, ikaw 20 labi. Mo Katay. sa ding isa yung ano ni. Karamel. So ang flavor ni guys, kuko ka caramel so atong try. Ato ato na try guys. Yo. Ha? Dami siya ganahan ka ni. Tamis? Ganahan ka ni kay. Hilig ko kape. Yabi na yun, Ben. Hindi Kaya ka ka na. ako ha? Ngayon ka ni Kwan. Sige. Mami. Ako, ano na yan? Nitch. Ako na i-rate og 9 guys kay. Hindi ha, oy. Kay mo Kay na kuy one. ngapis, yara na ngapis. Kana wakayama chocolate. Baka yaman chocolate. Sado naman. At anay. Murag gyud puno no. Chocolate ka ba dre? Japan. Chocolate ko. Ano? Unsa i-rate mo na yan? Karetin. Unsa ni? Hokkaido. Okay. Hokkaido. Okay. Ha? Dudong day. Nami lagi na. Libre na ba? Hokkaido. Ano gusto niyo? Nami? Hindi ko ka. Pila? Hindi ko ka. Kuan kay murag bago ka. Sugat Pila? ang nga flavor. Sawa. Kuan kung 9 ay 10.
Oh, Tamang pati dura ko. Okay. Running. Cellphone, di ba? Mag-question lang ka. Yeah, Brad. Ay, Brad. Saba, be. What are you doing? So guys, ako na sa ma-question guys nung saba, be. So we're back guys, no? Kasi nalubat napuno na yung cellphone na usap. So karon atong padayunon. Atong padayunon guys, atong pangutana kay Brad Haruki. So, kung sa mutana no Brad Tayong. So, Chanjago. unsa mas bugat o sa kilong lansang o sa kilong gapas? Ukaw mo na. So, unsay mas bugat ba sa kilong lansang o sa kilong gapas? What are you? Ay, pariharay ba? Ha? Ayan na kayo, 1 kilo. Ah, Ligunda. Ha? Ligunda. Iya, hindi pa rin God. 1 kilo Alam ba? sintil, lansang daw bugat. Parehang God. 1 kilo man. Yeah, sige. Bonsaya no brad oy. Kani brad, murag di lagi ka cancer ni. Nganong malipayon man. Stay! Brad, akong question nga ikaduha kay nganong malipayon man ang kalendaryo? Happy birthday! Mali pa yun niya. Happy birthday! Kita kayo katawan ko dyan. Wala. Nganong malipayon man ang kalendaryo? Ano ba na? Ano ha? Happy New Year ha? Ako, tubagan ha. Nganong malipayon ang kalendaryo? Kay daghan mo siya date. So, malipayon dahil. Oh, daghan mo siya date brad. Ikaw ulo daghang date, ikaw malipayon. Pero, di naman talaga date. Ah, di na talaga date. Malipayon oy. Ayay. Hindi rin niya man yung Away, away. hintay. Sige brad, ako bra. Sige. Brad, ganing kanisa da. Nganong magulanon man ang kalendaryo? Ulo sa ng kalendaryo. Ah, may date. Date nga. Date nga mga matay ba? Date. No. Oh, dili ba? Dili sa atin. Kabaw ka, unsa? Ano naman? Ano magulaanon ng kalendaryo? Oo nga na eh. Ang bilang na yung araw. Tama. Kani Brad. Mama Joy! Brad, naay tulo ka lalaki ni ambak sa dagat. Pila ka buok ang labas sa ang buhok? Nay. Tulo ka lalaki nga ni ambak sa dagat. Nga. Pila ka buok ang nabasa ang buhok? Layo na yung bakan. Ni ambak sa dagat. Aliyo! Baka hindi ka ba? Papa dito! Wala. Upot. Ano man? Upot. Hinambak mo ba? Ni ambak sa dagat, tulo ka buok laki. Pila ka buok ang nabasa ang buhok? Inada ay angkol! Balibo. Yeah. Balibo sa ilok. Hinambak yung dagat. 5. Buhok, ilok, bolbol, balibo. O, mora, umar. Bungod day, o kilay. O kilay. Wala ay. Bungod sa Ano ilok. man? Hinambak ano ka? Ano? Ni ambak ka man. Ang ambak ka, hindi ka mo tiglong. Hindi ka mabasa. Hinambak. Ni Wala. ambak, oh. Dudong matanong! Tulo mo day? Tulo. O tulo. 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 Ang tubag na Brad. Wala Brad. Ano man? Puro laupaw. Ay no, karo. Karo. Ito ho. Bungod siya. Happy birthday. Hello! Kani Brad. Hey, Inday! Unsa may daghan sakay? Jeep o ambulansya? Akabaw. Talatay! Jeep. Ano ba? Anong daghang jeep ba? Ang walang sa duhare. Ang duhare. Makarika duha. Yan, Jim. Daghang kayo. Okay. Ikaw na. Ambulansya ka, ang sakay 50-50. Ang jeep. Ang jeep. Walo-walo.
Sige, sige, sige. Di Brad, last na lang ni ay. Maoro yung kilasan dre. Brad, unsay tawag sa hulmigas sa igsoon sa iyang mama? Ha? Unsay tawag sa Unsay tawag sa hulmigas sa igsoon sa iyang mama? Ante. Ante. Ay, sayang. So guys, bagtura mi ko to bay ahak hindi na mong lingawagan. Ko nakalimot ako ginom. Shout out Kuya Ronel Alipong.